Hi guys! Another vlog! Welcome to my vlog! Init na gid siya guys. Di ba nagpakita ang init? Nice. Pagkahapon, uwan. Asag nila basta kay adlaw init. Na pero, di na ito magkatalaw sa vaccine. Wala na boxing gahapon ra gahapon na ay boxing gahapon sa Balingwan, Misamis Oriental. At tumila ni Mother kay schedule karon paglaba. Pero gipawasing ko na to ni Relona. Igo naman ko dito magwaswas. Nagkatuluga na to siya, Nay. Ha? Nagkatuluga. Wa tay mahimo. Kung nagkatuluga. Wa tay mahimo mi ug nagkatuluga si Relona. Unsa ka ni klase nga init nga nagfogs. Nag-init siya guys, pero grabing fogs. Murag na ng haling. Murag na nag-uling. Haling mo na. Bibo ang Balingwan karon na ay parade. Na ay kuan. Bibo karon kay karon gid ang araw ng Balingwan. Nay. Aso mo na So dili ta magkumpiyansa. Nay. Kay ang kabibo diha ang kagubot. Nay. Nay, basi na nagsumbaga ba? Hayda. Ang kagbibo diha Sumbaga. pud ang kagubot. Mama. So kinanglan nga narata sa bukid. Ay, aso. Kay may manong narata sa bukid kay peaceful. Nay, aso. Peaceful, Malagi, peaceful. Nay. Ha? Aso. Aso. Oh. Aso kuno guys. Tanawan ninyong aso guys. Ingon si Mimi na kuno'y sunog. Muna ang fogs. Niinit siya pero ni fogs. Kung sa kahang klase nga kuan init nga ni fogs man. Diba? Nag-fogs. Ipayong si Mimi bisag way uwan. Bahala kayo. Hindi ko magputi. Bahasag di nata magputi. Alam mo, ito sila. Magputi na lang ito. Pag sure di Mimi. Makulitan. Maitom ko na siya guys. Sug mainitan. Pagkita po ta sa init kay sige ratag kabasa sa ulan. Karon mga alas 10. Delikado ang baboy na ni og maglaho tay init. Okay, bansada sa init ilang baboy. Karsada na mi guys. Ay, tik-tik lang payong mi. Abot na mi sa karsada. Nagpakita na si Haring Adlaw. Si Madam Chi, sexy man ka adyo. Nag-init pero nag-pag. Init pero nag-fags. Sagdi lang. Siyang kuruli. Ay. May ug na siyang kuruli na makasakay ta. Dito ko sa kubanay. Di ko sa transit. Paraplin kay Iba ka kasukat ko sa transit na. Ay di mo. takan kay siya in-scam guys oh. Padawin ko kwarta. Tungod ni sa para pagtigom na ako. No, agad-agad kay kwarta. Igom na kanong imo manggidala na tanan. Ay. Ha. Unsaon na lang nga imo Mangin manggid. ako ipalit. Ah. Mangita mangko dito. Ah, Alikansya. tanaw-tanawon ra lugar na nimo. Mo palit ko alikansya ni Migi. Kung ano to alikansya. Pag sure be da Mimi. Omeg. Gidala niya tanan iyang tinigom. Siman ni napa man dito. Pag sure Mimi. Napalagi. Nagbiling ko. Pag sure ba? Lagi. Naabot talaga po mi sa hinay-hinay na mong baklay-baklay guys.
Sila ati mayamiyada ni guys. Yan na ilang motor. Brownie, brownie, brownie. Ang brownie, brownie, brownie. Ang brownie, brownie, brownie. Ang brownie, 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 brownie. Ang brownie, brownie. Hi guys. Dahil na simpon, kaya na video. Hi guys. Simba ka rin? Ha? Simba ka? Simba ka ron? Batistan. Kumana naglaba lang? Wala pa mong sinabi. Ha? Ako 100. Ako pa magsugod. Ako mo kay. Unsa na oras karon? No, hindi. Please inday liit. Please inday liit. Mami. Ha? Look. Abot ni mama yung manok kulak o tuyok na kulok. Tuyok san. Aman mami day. Kasi 100, yun ang puita. May schedule sa mong tubig karon. Kusog gagas silang Pamutyo tubig. ta, di ba? Amay ako, asa man mo? Naghinlo si Madam Jinjin. Huwag magalit. Siligan ako na ni guys kay nagkasuksok sa kantare guys. Saan na nagsuksok? Alimatsok? Daghang kung nagsuksok sa ilalong katre. Inday liit. Di sugo man muna ko diha. Pagpangaligo ka mo may regress. Sana tarong ko ha? Unsa? Lain man gabi, lahi man sa karon. Hina, pagkaligo mo kay maglaba din ko to pagtiwas. Kaysa pagka nakatuyok lang. Ika nang ipaggumantot niya nang nakaulan ako. Kuisa, dinhi nagkatulog kay agwashing ko no pagsayo. Wala gas ng tubig! Unsa day ka lang? Iyam. Kusog ang tubig guys. Okay. Timing ka naglaba pa. Daghan bulingon sa mga bata guys. Sige sila ilis-ilis. Kaupat ba sila kabukag ilis mga bata ni Budog. Muning daghan kay bulingon ni mother kung abot sa semana. Daghan gid siya labunon. Muning reklamo man si mother nga sakit yang pingkil. Muning ako yung nag-schedule og laba din sa iya kada semana ka isa. Kaduham ta to pero di man ako makuan og kaduha. Muning ako na schedulean sa isa ka semana ka isa na lang ko maglaba dire. Aron sad nga dili malabian si mother sa iyang ka hago. Di siya mahago pagayo. May tigulang na, lisod na tiguang na. Yapat kabuk bata agad timanon. Ang paglaba, ako na lang maglaba. Ang pagting eskwela, muna timanon ni mother. Was guys. So
Magunsa ka pa? Ay, nay, Marco nakababag. Tanggalon na ni Papangsin kay butang tong isa katab nga dako dito sa CR. Kaya ron ang CR, dili ko siya mahukdan o tubig. Salamat Ate California sa mga blessing. Napapitoy ako ng last na guys. So kana na waswasun sa to ang tulo kumanat to. Wasing na. Kumanak og labatanan guys. Oh. So nara ipang halay na naugma og mag-init. So nagsalod pa ko dadto kay napay wala na saluran nga tab ug naay tab po ni Ate Miami nga gipalit gikan kay Ate California. Ng washing na plaster na po dadto. Nara guys. Kina ug nakauli na si Alan gikan nagtrabaho gitinglan sa iyang mga sakop. 2 ka 5 ko na saksak. Yang muli ako ra tagtitay. Gisa ako tay. Dua kay sa ko ay. Gisa ako tay. Jis ah. Tiga, bang anak. Jis. Cinco. Cinco ya. Patangan mo niya may cinco siya. Yang Tondoy. Adi ka cinco. Una ako gihatan. Aw siya ko. Nandun na. Nandun ka di. Ha? Dantan ka? Dantan eh. Gilantan? Yang di ko galing ng gilantan. Naligom na ganina. Cinco. Miki. Oh. Isuro yung Migi? Cinco na Miki kay may utang na ko di siya ka amay. Inday di ay. Dai. Makaon ra yan day ayaw Hindi, ako nagkarta. magawat ng Inday di. Kaya ako maghatag. Ako lugur din. Tayo naman kami. Lumyo. Ang ko sa bata-bata o balik na eh. Ha? Nakana lugar sa Dili pa rin agkaon ang tugong. kanila. Cinco sa Unsa lugar? Ah, nagluod na si Kuan. Cinco. Nagluod na. Ano ilas na. Dag. Ah, di. Palit na ako. Palit na ako. Ha? Una di dawat. Palit ako ah. Di palit ako ah. Oh, gipalitan yun din niya ha. Di si Kuan na to ka. Inday liit ka. Inday liit? Ang dali kwarta ha. Kwarta? May pisa. Uy, okay na po. Iya lang. Cinco. Piso ra ya lang. Piso ra na iya. Ala. Hala, ya. Baba, hindi ka ganyan. Ano cinco ka di cinco. Just tanan. Hindi natag ka na. Yata nga na yung bibi nung. Hindi natin mo. O cinco. Hindi mo nakapalit. Adi sa lang ba. Magaling na galing ko. Okay. Ano? Pinari mo na eh. Kagamay. Nagkakit kwenta. Ha? Kwenta. Tingklase karon lang. Ako man natigumon. Tigo mo sa tindahan yung lola. Kita kan bayar untuk unang buwan sa katos. Kami. Piso 30 na may 60 na to ay. Na may 60. Kuno sa badong ba? Piso mo dito. Singkurto sa piso. Unsa man? Tapos sa Manila. Ha? Ha? Pila yatak? O magi nagreklamo si ako nga 5, ikaw reklamo nung ka nga 3 ray mo. Sis, magudya ako tayo. Kung tala tunguna. Galing na Si doon ni amay Amay. mo jis. Ila doon ni Amay. Si amay mo jis. Bisa ila doon ni Amay yung naglakaw. Wala siya ako gani o. Tinot ko, tinot ko na. Oo. Wala. Oh, magalit. Oh, magalit. Ni sambal. Pwede sa nagtambal dito lang ka. Ay, pwede naman yung wala nagan. Aman gibutang kung na wala puro na high blood. Tambal sa high blood na. Wala lagi diha. Ikaw paliti sa presta mo dito ka. Hala, Jess.
si Nanay Demi. Dua ka buok. Uli ka ang maday? Day? Uli na ikaw ang maday? Ha? Uli na ikaw ang ma? Wala na ka, maday. Nagdidi day ka? Lami ba kaya didi up? Ngay ko day. Di ngay nanay day. Mayang balet, junk pods. Namalit silang makain, guys. Kaon na siya, boy. Naibang siya torta. Nagadubo na po si Alan og manok, guys. Marang ikaduha nga manok. Kada gabi rami ni magmanok. Nakuanan lang, natsambahan. Natsambahan. Nabuta na siya, guys. Kaya naghapon na raw sa balay daw. Naglabas sa habol niya. Kaya kung habol yung gilabahan niya. Wa man auga. Sige lang. Bahala ko na ka. Habol niya. Ug tuwalya mo yung gilabahan, guys. Ang isa kataroon nga pag bundak sa uwan na dahagan ko dito sa gawas. Ay basa ulit pa dulong. Nga naman. Pagkatulog ni mo day. Agkatulog din ako. Nga. Bundak ng kalit ang uwan. Nakatakang na si Doy og kanon. Nagabinyan may pag-uli. Nakatak. Ready na ang atong panihapon. Sige na, mi. Hinakanay. Pray na. Because our Lord and these the gifts which you are about to receive from the bounty to Christ, the Lord, in it. Stand out, let's pray. Amen. Pangaon ta, guys. Kamay rasakturan eh. Sabaw. Si Doy sa tumoy. Ako magkamong lamisa. Ito siya sa tumoy. Sabaw na eh. Sabaw ko na, tay. Sabawi si Mimi, tay. Lutang. Wala na ko ibig. Murag, galing ni mo butang ikuan, tay. Yeah. Pamensa. Wala mo nagminta na. Ha? Ano mo tayo paminta, day? Wala na nagminta na to. Good. Tagay ng baboy. Ay, baboy na nun. Iring, doy. Kaya, singgita. Sorry. Pangaon ka, guys. Bawi kanon na, doy. Sabawi, doy. Sabawi. Kuno kung berang sa suka na kayo. Kaon Tati Gisilo, Ma'am Pinay Beauty, Ma'am Priolo, Ate Mar, Sis Iwan, Mami Vic, Ma'am Army Cepeda, Sir Jerwin Vic, Auntie Tad sila. Ate California. Pangaunta ninyo tanan-tanan, guys, sa panihapon. Ando kita atik sila. Pangaunta sa wata na ni hapon. Piolo. Priolo family from Bukidnon, pangaon. Tayata. Ito. Pangaunta ninyo tanan. Sir, ako si Pao, pangaunta. Lami magkamay. Minute. Hmm? Eh. Init ang. Pagkamay. Ini ang pagkaon. Nya punta. Inyo. Brides kayo siya basta dito patubang sa layo ay dito butang sa layo. Shout out dia. Pagka-Djors. Shout out sa city. Pagkabigan namin yun. Ano diyo? Ulo man. Sabaw. Sabaw. Sabaw.
May pag-isabaw na lang nato na mi. Toyo kaya. Mga day. Ano yung ano? Okay nga. Panihapon ta sa inyo. Priolo. Panihapon ta. Priolo family. Panihapon ta. Priolo family. Priolo. Priolo. Salamat higit sa mga katong gihatag mo nako na kuan Doon kanan me. 1,000. Ano ba kami dito? Kosa. Agam ka. Ay lakaw ka di day. Aga ka paingon day. Mga ibig, salamat kay sa manok. Sudan mo. Marami po salamat. Mat. Ati mayami ya, pero. Gikirap ni Ate Mayamiya. Salamat kayo. Ako jacket wala. Lagi nilakaw ba? Nakapasa mo sa biya uyab. Napasa niya iya uyab. Kapason ni Manoy Oyab. Ang manok, lami ang manok kay bili siya. Pero ako siyang gikuan gi pamala ni butangan og suka. So pagkaon nimo niya mura sa Bisaya. Gay-gahi. Masay kuan na masay suka. Pamukubol. Okay, ito na. Pag malalan dito, ay suka. Kaya siya, yan mo butangan sa tuyo. Kuha na yung panakutan. Isa rin panakot. Muka ilis. Ikam ko nagbiyahe. Dugay kay ko nakasakay sa bus. Kay ang kada bus puro puno. Kailan sa balinguan. Look tayo. Tama gikon karon artista. Sapa ni mo day? Naiban. O laiban karon. Di ba? Naiban. Naiban. Kaniha. Wa. Daw kay nakasakay na mi. Mga duwa na siguro kadupa. Ang nasakyan. Oh, Nung tara pepliti. Pepliti boss. Misala, balingwan kuan. 100. Ha? Ay 100. Piminti mi sakay sa ban nasa sintar pliti na. Ikaw 100 sa pangabang mo ni boss. Ay wala kalabot pangabang. Ano mi? Dakan mo. Ha? Dua mi kabuk. Kamara ni Richard. Ne. Kuan. Kali. Kaldo. Wala man ang ba ni Richard. Ha? Ay, sa kone, dito din na sa kone, hindi na doon ay. Oh. Libulong. Wala man ang ba ni Richard. Wala sila. abay, isa. Buat tantan ada. Pwede sa ko, tantan na. Ano yung siya rin eh? Musa ako. Ada buat. Ano ka para? Ay, lak, ang tahan. Lagi sa gawa. Yung sinak ko na. Ako buga din doy.
Good morning, guys. Good morning. Ako na dali-dali og guba among kusina. Ako siya gibiyaan gahapon kay naglaba mo ko sa mga bulingon ni Mother dito. So siya sa di ay din hinaghapon. Nagguba din siya sa kusina, pangguba na niya. Dali man sa itarok ni ala ng kusina namo. Yan kalingawan day og guba. So ayan, nakuan na. Nahawa na. Nahawa na mong kusina, guys. Yan ang ipangkuan, ipangbuba. Para dami niya ipangbutang ng mga kahoy. Kapita, guys. Kapitag mangustin, guys. Wala dahil sila ni Jinjin, nagbiyahe na. Nagchat na siya, nagbiyahe na sila. Basta, ayon sa Bohol, kadlawon pa sila mularga. Ay, kinanglan nga alas 5 makasaka na sila sa lansa. Kay, inig alas 6, larga naman. Mubalik na po to sila ugma sa 25. Kaya naman sila seminar sa 27 or 28 ba? Kape na tayo. Mangustin akong kape, guys. Kape ka ni? Naraw. Ito na. Ito nga rata. Hindi ko na. Hindi daw siya na kay lubog. Siya kape sa lubog. Natdan magkukuan. Nescafe nga. Stick. Basta matdan ko kape stick kanin akong timplahon. Kapait man ko lang isa pa kamama niya. Dugay na kayo. Panaharap. Paano siya magbalik? 27. Ay 26 pa di ay. Or 25. Kaya wala maguto nakakuan si CG. Wala nakapile og leave niya. Ito nga nagbalik na sila humanila og restro. Kaya pag uli sila sa 28 seminar naman. Kapitan ninyo. Ang shout out sa tanan, guys. Shout out si Silo. Shout out ako si Fau. Shout out Ma'am Ruth Gomez. Shout out kay Mar. Shout out Ati California. Shout out Ma'am Melpa Sarmiento. Shout out Ma'am Pinay Beauty. Og shout out Sir Jerwin Vic. Shout out Ma'am Jean Aimee. Shout out CSA1. Shout out Manang. Shout out Manang Los. Shout out Ma'am Angel Oyang. Shout out OFW TV from Riyadh. Og shout out agoy manuka ka. Og shout out Sir Randolph Medel. Shout out Ma'am SM. Shout out Ma'am Nancy. Shout out Ma'am Gabien. Shout out Isa to? Jinero. Og shout out Sir John. Shout out Ma'am Jean Aimee. Shout out Ma'am Bina Kaubi. Shout out Ma'am BLN Angat Marcos Garcia. Jinero Pandihito. Shout out Jinero Pandihito. Shout out Sir Ginero. Jinero Pandihito. Shout out Sir Ginero Bandihido. Pandihito. Sipi nila ni Alan sa Medina. Mo ilang sipi. Shout out sa imo da Sir. Shout out jangalan? Jinero. Shout out Sir Ginero. May buntag Sir. Pandihito. Og shout out sa tanan-tanan, guys. Daghang kayong salamat sa inyong tanan. Shout out Mami Vic. Shout out Priolo family from Bukidnon. Og shout out sa tanan-tanan. Daghang kayong salamat sa inyong tanan, sa inyong pagsuporta sa amo. Daghang kayong salamat sa mga solid supporter, legit supporter.
Daghan kayong salamat sa inyong tanan-tanan guys. Hanggang dito lang video ko guys. Ako magpaalam na bye-bye. I love you all guys. Good morning, good morning. Bye-bye. Happy Sunday to all.